Okay, put your bag na. Let's open your bag. Later na mag-open sa bag ug naa na sakuan. I'll help you. I'll help you. Put your bag. Here. Okay. Other side. Hello, one lagi. Ano, open may pajong. Wait, other side. One man. Kaya makana. Okay. Dito, umbrella. Dapo ko gang bag, guys. Okay. Sudas umbrella. May rain. Bugat na, katong kuha ng water. Ito water fits heavy man. Oh no. Ay, kaya na nimo. Big na bito ka. Yay, I'm going to school. Yay. Huwag init di ay. Basi glabay ra lang. Magdala mang gapong kong pajong. There's Nanay's bag. Here is Nanay's bag. What's that? Umbrella. Umbrella. Musa kay rami guys og tricycle. Kay si Undoy nagkuan mas Undoy naghawl og bagol. Kay rami tricycle. Rila. Sakay na mi guys og tricycle. Pwede siya. Estudyante Bruce. Awan pa dib. Nagraman kay tricycle man pwede rami mabasa. Awan. Kinay ra noon. Dara ko sa mga sa tago na siya. Para makaibaw si Jag. Wa ko ba? Kaya ba din ni Jag si Jarang isa? Maray lang buhat. Nagwa. Kaya rin ma-express sila. Makuha nilang social skills. Nagluto ko karon guys og udong butang ng sardinas kay naayahang pahigo pug sabaw. Bitaw uwan mo gud guys daw may isda kay habagat. So anyway, agamang sakdan na gato bitaw gold nga Toyota Vios amananggi dispatsa. Yung hilak si Dalton gibaligdan. Sakit-sakit lipos ganog na kay butang bitaw nga imong dugay gamit. Anja imo na bitaw kinahanglan bitaw nimo ilit guna kay daan na nga na ba. Sakit sa daghan pero kinahanglan din pud nimo buhatan kay isa pa pud wala pud kaadyo magamit kaya pud maglakaw-lakaw na daan na did pud siya murag ikapoy na siguro pus Undoy rumay didto na may nga puhon makapalit na lang pug bag-o ang hilak ni Dalton tanaw na dot ang itbi mura lagi pud mao hilak lagi pud mura lagi pud kanang sakita did pud jang daghan nga na wala nang gilit ko so anyway si Dalton pud ning eskwela na grabe mga update sa life ba kay wa ba ako nag-update ng mga pila ka adlaw kay so mo lagi to wa ko mag-vlog og mga pila ka adlaw. Kay bitong na bitaw kabisihan bitaw. Napabayaan na pud ang YouTube nga sige ra ba kung ingon nga. Magkuha na jud ko sa YouTube, mag tinundo. Wa gihapon. Pero salamat kay nagyapon mo tanaw gihapon no. So mo ra may update sa live karon mga 1 week man ko ang vlog no. So na si Ja. Si Dalton eskwela na, lairag panahon, dai mo estudyante nga ra ka kiat sige sa kasaka. Daray mo. Oh. Thank you. Welcome. Nja, karon magluto na kog panihapon. Nja, aghang kauban dari wa pagyapos linlin pilang kadlaw. Mo 2 weeks na. Mo 2 weeks na rong si Manaha kay Bernes naman last no.
Pero na ito, sa pasud, musud dito og Sabado, kaya na ako'y lakaw ini ka Sabado. Wa po ko'y lakaw gas-gawas. Sa, bye. Kaya na may bata, anja. Maluoy mo kung dal tunog ni Il-Il. No? Puro bata ra nabilin. Hoy, inahan ba? Maluoy, pagkaadyo ba? Manang wala naman dyan po kumula ka usa. Kay, kuan sa laman. Ala, nauspak agad ng non-stick, day. Di, kari may gamit. Di magamitan, kari raman ta to. Pero sa dirang, palit lang kong lain. Malabay na ni. Gimingaw ra po kong udong, guys. Kaya gani udong, mamanay ato ang dalit dari sa bukid. Grabe ka mga host, guys, no? Mura po ka nang gigaling sa makinarya. Pero, il-il na nagpuan. Il-il man pingan sa mga nilinling. Pero lin, gihapon na to, anan apil nag... limbaroy na apil nagkagisag ang platito. Ngan sa igsoon ni Linlin, ilin. Mura gihapon, manasay, mailin na, mail. Kalisid-lisid na ko. Mura na-event pa. So, that's on guys, gikan pa intaw na si Jan na magaw. Kumusta ang pamagaw, sir? Okay naman, nagtawag nila kay kuha na ho. Kuha na kami, bagol. Kuanggol na. Kuanggol, ibis pagol. Ang ilang itawag dito na kay kuha na. Pagdali na mo, kaya na nagbagol. Bagol na pag imong naong. Pag naubagol po. So guys, after sa amang panihapon na tambak na madirigahan mga trabaho, no, magtrabaho ko ron kay 3 or 4 days ko nga wa makatarbaho. Kay long story jud kaadyo wa man jud ko maka-vlog nang jud ninyo daily, manang wa na jud mi kalibutan nang unsara. Na mga not feeling well ko das mga niagi, manang wa ko makatrabaho. Unja pagkahuman dadto, naghanap mga gipang kabisihan pa man natambak ni mga 30 ni kabuok ang trabahoon ron. So anyway, tan-aw na laman mo no kay mag-abrik ko unsay mga soda ani mga parcel nga daghan nga abot. Kay unahon tunahong di ara gipadas mga niagi pang semana. So, start with this one. Kini guys. Okay ba kung ni? Ay, solar light. So, solar light din si Jan, no? Anyway, ito laman yung tanawon daan. Para unja, mag-review na lamang ko unsa at least na-open na naho. Di na ako mag-decide. Tamak-tamakan ra ba ning Dalton? Ba kanin nangagaba? Basta mga defect na yun, ni angin ni Dalton kita magtamakan. Ay, okay. So, na battery. So, magpatabang ra kung undo din sa ni pag-set up. Kasabot. Pusa na magkani, di naman kani musiga. Itong i-open. Kana. So, this one, what's this? Uy! Ay, daragat ng pumada dang. Hangip pang kuandan, parang mga basura. Shaping hair gel styling comb. So, ba na siya nga ingana. Bitaw nga kanina marag ingana siya. So, anyway, para plain rani. So, next, daghan-daghan din ni guys. Okay. Natambak lagi. Uy, natambakan ko kanin sa kanira ramanggaana. Okay. Uy. What's this? Bra. What's this? Bigat man. Ay, okay. Kung nag-expect nga sandal na ito. Uy, and hello! Another one from iGood ko. Wow. Parang naisag pa kay Jing. Ito sana yung uli kay at least nakaibaw kog mo ni si Ja. Parang naisa. Uy, ganahan. Sugod na ilang mga kuwan dyan guys. Palit guys. Kaya marag mga libro. Perfect si Kaadjo. So siguro hana laman yung i-timelapse guys. Kaya marag arang-raghana raman dyan ni Kaadjo po. I-timelapse ra laman ni Naho. Ibutan sa na lang be. Ito ka. I-timelapse na lang ni Naho guys.
ilahang kalat karon oh. Mga na ilaha kay magsugod na ko video. Arong matuman ko kay gabi ina. Oh. Mga assistant tighipos ang mga kalat. Pero sa dira mahuman ra lagi ni na ang trabaho ani.